Bahakhak TV hinaut nga ang kining maong video inyo kining matabangan o gayo usab ninyo gi-escape ang atong mga ads kung sa may mga ads nga bugawas panahon sa inyong paglantaw. Mao kini dakong tabang alang kanako gikan kaninyo mga higala. So think ang reaksyon sa mga agta mga higala. Miingon siya, hala, kada ko sa bata wa pa malutas. Samot nagmalutas ang bata dako pa na ako na. Mayong buntag mga higala, doon na kita'y ikabalita karong panahon na. No, ang title sa atong balita mo kining ang manag-uyab nga nagbiyahe padulong sa kabukiran. Mo kini mga higala ang istorya sa maong duha ka manag-uyab, no? Ang manag-uyab suod yun, di ba? Siyempre. So, ning panahon sa pandemic, so ning biyahe sila papunta sa bukid, no? May Tagalog tayong masakbit-sakbit. Nagbiyahe sila paingon sa bukid, mga higala. O kadtong bukira, ginganlan nato ni siya bungtod sa kantoratoy. Kaya kining maong bukid, gitawag kinig hilan. Hilan nga maong dapit, o gikakuyawa o gikahadlukan sa tanan nga mga lumulupyo sa maong dapit. Kaya kining maong dapit, mga higala, adunay usa ka dakong punuan sa mangga nga gikadlukan sa tanang katawhan ilabi na sa mga kabataan. Kay aduna daw nagpuyo kining dakong agta. Apan nitong mga panahon na mga higala wala gyud damha nga kaning maong duha ka manag-uyab ngadto ang ilang puntarya. Wala gyud nila mahibaloi nga ang maong dapit gikahadlukan sa tanang katawhan sa mulupyo sa maong dapit. Subo sa mga higala, pila may dagan sa itong istorya, naabot na sila duol-duol na sa bungtod sa kantoratoy. O sa pag-abot nila niini sa tuktok sa maong bungtod, walay laing dakong punuan sa mangga nga puwerteng pagkaninduta kapahulayan sa maong dapit, kay gitawag kinig overlooking. Overlooking kini mga higala. O imong makita ang dakong dagat sa ubos, no? Tungod kay pinakanindot so didto ilang gipili mong dapit aron maayo ang ilahang dit. Ayan. So, pila may dagan sa istorya mga higala, nahiabot na ang duha ka manag-uyab sa mong dapit. O didto na itong mga panahon na oras na kadto sa alas 6 sa hapon. Ay, sakto. Kumbate gineron. So, pila may dagan sa istorya mga higala, sa wala pa ang alas 6 sa hapon, pag-abot na sa alas 6 sa hapon, nagpreparar sila og pagkaon tungod kay kining maong mga taong adventurista kanang mga panahon ng mga higala, kumplito kini silang mga gamit, mura nig Sogne Superplus. Ayan mga higala, pag-abot nila sa maong dapit, gihikya dahil nila ang ilang mga gamit sa pagkaon. Nag-prepare sila para panihapon aron maayo ang ilang panag-date sa maong dapit. Ayan mga higala. So niabot na ang takna sa kahaponon mga higala. Pag-abot sa takna sa kahaponon o sa oras na sa human silang panihapon, naghimo na sila og maanindot nga istorya. Naghimo na sila nindot nga istorya alang silang duha ka gugma. Charot. Human sa paghisgot-hisgot nila sa ilang mga kagahapon or unsay ilang pagabuhaton silang ugma sa ilang kinabuhi, nahimo na sab nila ang gitawag og paglambing-lambing. Wow! So itong tura mga higala, ang babae ning unlan sa dughan sa lalaki. Agay. Pag-unlan na sa dughan sa lalaki mga higala, ang lalaki usab nawala kapugni ang kainit sa iyang lawas. Wala niya kapugni. Apan sa ilalom sa istorya mga higala, kadto daing maong dakong mangga, adunay nagpuyong agta mga higala. Dakong agta nga nagpuyo dito. Wala sila masayod nga kadtong maong punuan sa mangga. Maoy gikahadlukan sa tanang katawhan.
sa maong dapit. Pagbantay mo. Sus karon mga higala, pila may dagan sa to istorya. Nihalok ang babae sa lalaki. Paghuman niya na mga higala, gibuhat usab sa lalaki ang iyang responsibilidad, isip uyaba. So mga higala, pila may dagan sa istorya, niabot sila sa punto nga ang maong babae daw nadala sila sa kainit sa iyang panglawas. Ug ang maong lalaki usab, wa na gyud niya kapugngyang yang ikadlokan. Di ay ang agta usab na niid sa ilang gibuhat. Nakamat mo ng maong agta nga nagpahulay sa maong mangga. Iyang nakita dito nga higala ang gibuhat sa duha ka binuhat. Medyo ni Abiba pa ang mga agta. Kay kising sinto man tong mga panahon na mga higala. So pag abot niya tong mga panahon na mga higala, murag nadala na gyud sila sa kainit sa ilang kinabuhi. Og ang lalaki adunay gibuhat sa maong babae. Unsay kabalo ba mo unsay gibuhat sa maong lalaki mga higala? Iyang giablihan ang dughan sa babae, agoy. Iyang giablihan ang dughan sa babae. Ug nakita niya ang dagkong mga bundok. Ug sa dihang nadala na gyud siya sa sobrang kainit sa iyang lawas. Ug iyang gibuhat ang agta di ay nakakita. Ug ang gibuhat day sa mong lalaki, mga higala mo tumo sa dili, mitutoy. Mitutoy siya mga higala. Ug pagtutoy niya sa mong babae, ang agta na hikurat. Ang agta mga higala, diha dayon nahulog. Nahulog ang maong agta. O puwerteng lisana, nakaratil-karatil og dagana. Kaluoy sa maong agta, kabalo ba mo unsay rason mga higala? Nganong midalaga ng agta? Miingon ang agta, pagkakita niya sa gibuhat sa mong lalaki. Ang agta nagkanayon, hala! Pagkadako sa bata wa pamalutas, samot nagbalutas ng bata dako panako na. Mao kadto ang ikadlukan sa mong agta niadtong panahon na mga higala. Og pila may daga ni atong istorya, nahatapos ang atong sugilanon sa mong agta og sa duha ka binuhat nga manag-uyab. Og dinhi mga higala, ako magahangyo kaninyo sa like, pag-share, pag-subscribe sa atong channel o pag-follow sa atong Facebook page. Kuya Mark, good vibes mga higala. Ayaw kalimti, pag-share ang atong video, like, subscribe sa atong channel. Bahakhak TV, hinaot nga ang kining maong video inyo kining matabangan o ayaw sab ninyo gi-escape ang atong mga ads. Kung sa may mga ads nga bugawas panahon sa inyong paglantaw, mao kini dakong tabang alang kanako. Gikan kaninyo mga higala. So thank you very much, thank you for watching. Hinaot nga dili mo mapulan sa pagsunod sa atong mga istoryang mga higalang mga kabaka. Thank you very much, babus.